ginagawa mo? Lalo. Ikaw si pare, ikaw si kaapoy. Kani, gadali guys pare. Timing. Kani mo lakaw siya. Iglakaw niya. Ako'y pulis siyang asawa. Ako. Ginagawa mo? Mari. Uy! Mari. Pre! Sus, may ganit pre, naabot ka pre. Maot pa sa paglakaw sa imong kumpare, uy. Kabantay ito ko, Mari. Teatro ko sa unahan ba nga tanaw ba? Aw, nya, saman pre, ready na ka pre? Ay sus, kaniyar ko ready pre nya. Ikaw ready na ka. Ready na kayo pre nya. Saman pre, kanang energetic mo ka pre, wala mo kuya gabi pre. Ay sus gabi, namundo ko daan ko so para karon ba nga kondisyon. Aw, sus, ayun na pre, dali pre, sudan pre. Sudan. O, dali pre. Pagkalinte. Sus, di alam na yung araw sa mga. Nabilin pag yung nyawi. Pagkaway swerte ka lang, biyaring itik mo turak ay. Ari pre. Sige. Sagdanan na to pre. Isa. Ako'y mingaw dyan, Mari. Nya, ready na ka, Mari. Oh, ready na ka pre. Sige. Ay, langas. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay. Okay pre. Inay, ano pre, sakit pre. Sakit. Wajib tahu, iwasan ko, Mari. Iwasan na pre, sakit na sakit. Kana. Okay. Kana. Sus. Kana. Kagilok anak pre, oy. Dami ka jadi mo modal dirada pre, oy. Sus. Sus. Lami jadi mo mudag pangin-uyon pre. Oy, mana yung pangita pre. Sa kumbana pre. Jud kahimo anak pre. Ay, sakadid ka na. Kuhan, luhan. Kana, Mari. Kana, Mari. Ano ba? Balik ka na. Hawan-hawan na nidaan ba? Oy, balik siya. Pre, pre. Nay na. Oy, sis. Pre, agay. Gigi, na yun na ako lagi. Ay, mal. Ay. Pre. Man. Jesus. Nagusap mo ka dire. Ging naman tayo nga ayaw ni pasudlan sa atong balay. Unya, sagod. Pati ba sa ibot ako ingron kay mohubad ka na ugma. Ikaw, pre ba? Hugaw, ikaw kung natanawa. Nagdako, manicure, nagdako, ano, paratantang na yung ingro. Ikaw ba? Tiwasa pa. Tiwasan ako, pre. Tiwasan. Tiwasa ka na hubad na ugma.